Unsa gato ka tinod ha? Nga, ang sabot na mo. May siya bunga tapol. Karon mo kadungog na siya bunga tapol. Hindi mo kayo nasikat. Sige lang, ako nang tawagan kung sa katinood. Titigil ng tinood. Ay, ako ni puto ni tawana. Ako tawagan. Ay ata, ay yung tugay mo tubag. Asa ka ng tawanan eh. Wapag ka na unag. Haka ng tawanan eh. Pagin mo tubag. Eh, lawak ka rin. Saan eh? Si bossing ba na eh? Ano yung lawak? Ano, bagong rin. Say, maaga mo rin. Oh, hello, bossing. Oh, tawag magkaon sa may ako aday. Oh. Kulit. Kaya maghintubag. Nya. Dilo lagi ang bunga tapol. Oh, lerang. Bang dapat rin lang ikuang. Orang boleh ikuang na daghan man. Wala, sa dokter ya. Udah dire. So na ni. Lamay ka ron eh. Oh no. Sambuta pul ni. Wa pa kasuya ni deh. Pa. Ako kasuyan na. Ang dami sulat ano. Sige, sige. Kasuy ko anak. Kay karon mo nakadungog ng sabol nga. Tapol. Sige, sige. Wala mister, sige na. Ato na ta. Butilaw ko. Excited na kayo ko. Ay sa boss. Asa ta dapat magkita man ni. Kuan nga ani lugar. Ari ra ta sa kuan. Daplin sa may dagat. Andre. Bungoy taw kayo dito. Sige sige, kita naman to dito boss. Ato na ko. Ato kinsa man nato. Butuhat naman ta. Sige sige. Oh, sige, sige, sige. Paabot ako, ipadon ako. Mag-abot na to sa imong giingon. Daplin sa dagat. Oh, sige. Kay excited na kayo ko makatilaw anak. Karon ba? Ay ba ano ba? Nanay nga na nga siyabo nga tapol. Ah, sige, sige, sige. Laki. Ito sa naros. Hindi. Naurog ko siya bukod. Sa wang. Ayun ito na. Kini na pudi ko ka klaro-klaro kay. Apod pa na ako ito. Ang pabutong deh. Asa ba si bossing? Among sabot ni naman to sa dagat. Sawa, pa man. Pabutong sa mga karisot. Hindi ko sa lang ko deh. Iki ba kanang sa nang gidang sa bunga tapol? Oo. Ko na deh. Dito sa dito tayo. Asa man si Mr. Cheng ha? Ang sabot na mo ani. Ani sa dagat. Bayo naman eh. Asa ka to? Ayaw sa minahan siguro. Hindi ko katawag, apoy load. Asa man? Sa minahan. Uy! Mr. Cheng! Kulit. Gaya ni mo ni dugan ako nagpaabot ring dia. Sa asa man dong kwan? Di ara man kwan dire. Katong subunga tapol. Oh, Yan asa ang kuan? Oh. Kasi yung tanaw, basig di kakaklaro-klaro yung kwan na. Sure lagi kang augas mo. Ay, Sige. Sundon ka nga. wah, nita mo kung sa kilid. Dugan, ito na abot. Sa tanawan naman. Tingnan ako ha. Minsan ka na isa. Si? Oni? Ikan pa na tuan dito pa na nakuha sa layo. Saan naman yung murag? Imbaw! Na, ito yung kwan. Imbaw! Karong. Okay, gina ko. Testingan ako. Sino yung makakita? Yan, nasa kwan yun. Kuha para ba na maprobahin nga kuhan nga. Legal pa na, diwa pa na, maligal ra ba? Sure naman kami. Basta. Magkuhan lang. Kuhan na? Sure lagi ka? Na, May duwa sabi. Magbisado ko nida. sinihado nga. Importi na. Okay. Murag. Speak na. Murag. Escogido ko ni mo ne. Ay, pa mo. Masa, biyaran ko na. Hanan na ni mo kuhan na, oy. Naman lagi. Dami na. Buang bitay binuang gini mo.
Binuang gini mo ha. Batay ni mga tawahan na. Siya puro pinigilalisan na ni ba? Tilo-tilo ko buang. O, so kailangan mo ni. Okay lagi na sa. Apa na din sa? Putol ka din sa. Hindi na ba ko nang Isa na isa na. Pakita ko. Wag mo na siya. Wa para ba ni mo lang. Iya, sir. Sir. Parang dek. Nangyayas kami ito, sir. Di, nangyayas kami, sir. Nangyayas, sir. Boleh boleh. Di. Nangyayas, sir. Ay, ano muna. Ano ba bayad? Isa na dia. Ano ni kwan? Bas mana? Ah, ako no. Bas ba? Sa gilid ka na. Gilid ka na, bas mana? Takol. Nama pa na sa. Nama ko. Kaya pa sa yung sino. Wa. Nasun man ni sige pangwa gilid mo ka? Ha? Nasun man ni, di man ni sabi. Takol. Doa mo niyo. Sir. Kita mo sa iyo, pag ilaro niyo. Gilid ka na. Sabi ko lagi sa mi tatay ko eh. Ilaro niyo. Opo. Welcome to Tagbilaran Biners TV. Pasensya na mo res karon pa may kabalik og video kay murag busy mi kayo murag di pareho sa oras sa mong schedule ba murag pasensya na kayo di na matas-on. Okay. Pa-shout out ko guys sa nagpa-shout out na ako karon buntaga. Mao si Amado EP. Shout po ninyo sir. Cheryl D Narciso, shout po ninyo ma'am. And also Cheryl Munalim, shout po sir. Og shout out po ko sa mga viewers na si Hiroshi Tadle, Roel Kahis, Ninya Nisnisan, Sir Miguel Bautista, shout out. Ninyo tanan. God bless. Ay. Pasensya sa mga viewers nga medyo dugay-dugay mig balik kaya tungod sa kabisi na mo ug sa mga kauban pod busy sad mo kayo. Og ako ang isa out mga viewers si Mac Jones TV, si Arlen Lasunabe Lasia, si Michael Ganyera, sa huang pamilya diha sa Kasuwagan, sa mga anak, sa mga maguwang, og mana ni? Og sa tanan nga mga nanaw sa mong nagsubabay sa mga Tagbilaran Biners TV og ni Julito. Carmel Stinianis diha sa Carmen. Og sa tanan. Yeah, thank you. Babu.